Maayong gabi sa tanan once again. Now, akong i-quote si C.S. Lewis before ko makasugod sa ako ang punto. Ingon diri si C.S. Lewis ingon nga a man does not call a line crooked unless he has some idea of a straight line. So basically it means nga do na tay basihan niining ato ang panag-diskusyon karon nga kagabion kay kung wala dili ta masayod kung unsay sakto unsay sayo mao nang doon natay basihan nga mao ang Biblia karong kagabion. So kinahanglan nato may bal-an una nga tinuod usa kita ka kaning magtuo sa Biblia ato aning tan-awon una kung unsa ning ato ang tema pagahisgutan karon. So una sa tanan ang kaning tema nga mao ning gitawag nato ga Bible alone or sola scriptura nga ako na siyang i-define dayon ako po na siyang hatagan sa negative side nga unsa kani siyang dili unsa ang ato ang tema o unsa ang dili nato tema nga mo'y dili nato lang tugian di nato nalisa sa naatay mabungahon ang atong diskusyon karong kagabion. So ang tema karon nato nga ang Biblia lamang wala nay laing tinubdan na gitawag o God-breathed revelations or theopneustos sa Greek. Ugigo na nga ang tao maluwas ug magkinabuhing Kristohanon. Tawag nato sa English og sufficiente. So mao na ang ato ang tema karon nga wala tay laing revelations, wala tay laing tinubdan. In fact, that is the letter B of the Baptists. No, dili kay sunod na mo nga John the Baptist, but dili mo na nga mo ang Baptist distinctive. Letter B mo ni pinakauna na mo nga belief. The Bible is the sole and final authority for faith and practices. So mo ni mo ang gihatag yun nga gitun-an yun o gituhuan. So sa ato pa nga ang Biblia mao gid ni nga gikinahanglan sa tao nga ang tao makakatlag og kaluwasan niya magkinabuhing Kristohanon. So wala na ilaing source, wala na ilaing gi-reveal sa Ginoo gawas ning gitawag nato nga iyang tulong inspired word of God, infallible word of God. So ang tema nagpasabot kini nga mao to akong gi-explain kanina pero atong hibaluan nga usahay mahimo ning represent sa atong mga kaila. That's why sa Facebook ako gining ipadayon nga kung dunay mosupak sa sola scriptura ako gina silang pangutanon kung nakasabot ba sila. Okay, so aron mahibaw na to nga di na ta mo ligoy asa ta dapita mo liko ato na lang unahon og unsa ning timaha unsa ning sola scriptura nga dili mo ato ang wala unsa ni siya nga dili. Okay, dili kini ang sola scriptura or Bible alone nga atong tema karon dili kini paghimakak nga ang pulong si Ginoo dunay higayon nga miagi kini og oral form una nasulat sa panahon nga kini wala pa masulat sa dunay pagsulat dunay process niini wala ta mi deny ni ana no dili nato na i-deny so dili na mo ato ang natugian. There was a time nga wala pa siya nasulat. So dili na ang paghimakak niya na. Ang kaning Bible alone mo sa Escritura dili ni siya paghimakak nga sa katungdanan sa balaang espiritu nga sa pagiya o pag lead sa iglesia. Na dili na wala na sila gasumpaki, dili na sila konektado nga tema. Wala na naghimakak niya na nga ang balaang espiritu na agyod. Aron ta makasabot kung unsay gipasabot sa mga espirituhanong butang sa Biblia kinahanglan ta giya o leading sa balaang espiritu. Sola Scriptura dili kini pangagpas o pagtuo nga ang Biblia nagbaton sa tanang mga informasyon mo na pinaka-importante. Wala nag-ingon ang Sola Scriptura nga tanang informasyon na sa Biblia wala na. No? Dili ka kinahanglan makabalo og unsay gisuot sa mga apostol diha sa Biblia. Dili mo na makita o kinsay gatuli ni Kristo diha sa Biblia. Dili tanang informasyon naa sa Biblia dili na mao kun dili unsa man siya nga ang Biblia maoy
ang unsay gi-reveal sa Biblia mo nay kailangan sa tao, need sa tao aron ang tao makabalo sa kaluwasan o magkinabuhing Kristohanon. So dili na ko pasabot nga ang Biblia tanan it contains all information. That is not what sola scriptura means. Usahay himuong pasangil ang sola scriptura nga tinubdan sa pagtungha sa mga linibo ka mga grupo. Now, I want to quote si James White ani nag-quote siya ingon siya, the misuse of the sufficient source is not a valid argument against that source. No? Bot pasabot niya na nga sa mga appliances, gadgets ana do naman tayo gitawag na tog manual. Pero sa manual, kompleto ang manual aron maprotektahan ang gadget, ang appliances o atong atong ma-fix o atong magamit, mo-work siya. Pero dili tanan nato nagbasa sa tanan, sa manual sa tanan. Unya dunay madepekto, maguba dali, dili gyud magamit ang maong appliances o gadgets kay wala man nimo sutaa kung unsa tong manual. So, mahimo ba nimong argumento nga ang manual dito siya siguro dito dili to siya kaning sakto kay nangaguba man, dili na to mahimong against sa source niya kundi ang mga tao nga di kabalo mo gamit sa Bible o wala nila tanan og basa just like the manual, then mo nang daghan kay nang gula, so dili na manual argumento para sa sola scriptura. Therefore, kini nga pasabot ni pasabot nga ang matag usa nato hiniusa sa opinion. So wala na nagpasabot niya lang nga daghan ang opinion to pareha dili na pwede, because also in the RCC or Roman Catholic apologists sila po sila mga tagsa-tagsang opinion bisan dili sila sola scriptura. So I hope nga ato nang mahibaw-an karon. Now, ang atong tema nga ang Biblia mao gid ang source of final authority for faith and practice o kaning tinubdan sa kaluwasan. Una sa tanan, ang Biblia nagingon si Jesus Christ nagingon sa John 5:39, search the scriptures, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Mo nagingon ni Jesus Christ adto ang ipasubay ang kining mga kasulatan. According to Paul, according to 1 Peter chapter 1 verse number 23, ingon diha, being born again, not of corruptible seed, but incorruptible by the word of God. So pulong sa Ginoo mao gihapon. 2 Timothy chapter 3 verse 15, and that from a child thou hast known the holy scriptures, which are able to make thee wise unto salvation through faith which is in Christ Jesus. So ang pulong sa Ginoo mao gyud ni siya tinubdan nga ang tao maluwas. The Bible says in Romans chapter 10 verse 17, so then faith comes by hearing. Ang pagtuo moabot kaya maagis pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So ato makita nga kaning Biblia mao ni siya kumpleto nga sufisyente, sakto na. Nga imo mabaw-an kung unsay naa sa Biblia nga ikaw makabaton ng tao makabaton og kaluwasan. Dili lang kaluwasan kundi sa pagtuo kana pagkinabuhing Kristohanon. The Bible says 2 Timothy chapter 3 verse number 16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that a man of God may be perfect, fully furnished unto all good works. So sa ato pa, tungod sa sufficiente kining Biblia, tudluan ka kung saon magkinabuhi ng Kristohanon. So diyan na ito makita o niya, doon na tayo mga dili ni kaning sola scriptura, wala ni naggikan ni Luther. Mga kaigsunan, akong basahon ng duha ka church fathers nga nag-elevate sa ilang authority nga mga scripture, Athanasius and Augustine nga mga church fathers nga sila po nagtuo ni long before Luther nga igor gid na nakamata si Luther about the Bible as the sole and final authority. Why? Because ang Biblia, kung nasayod ka, the Bible says, kini siya mao ning pulong sa Ginoo.
Theopneustos, One meaning to say God breathed. So sa ato pa kung mauni ang tinubdan, mauning tinubdan sa tanan ang kaning Biblia naa diri nga ang tao maluwas og magkinabuhing Kristohanon, dili sa comics, dili sa drama, dili sa bisag unsa nga literature, kundi dili diha lamang sa Biblia nimo makita mga higala kay igsunan. So daghang kayo mga verses, James 1:18 and 21, 1 Peter 1:23 to 1:25, and then the Bible says that the gospel can save. That's the power of God unto salvation to everyone that believe it. And then the gospel, you can see or you can read that only in the Bible. There's no other source of truth mga kaigsunan ni Gala. So sa nagulong na pulo ka segundos, ang ako ang 10 presentation, seconds. klaro kayo nga walay laing tinubdan aron ang tao maluwas o magkinabuhing Kristohanon kundili ang Biblia mga higala kaigsunan. Daghang salamat. Okay, time. Salamat, Brother Efren Hirtis. 23. Ang ato karon mao ang pangutana ni Brother Efren ngadto ni Brother Quintin. 14 minutes. 10 minutes. Okay. Brother Efren, Catholic Faith Defender. Okay na. Wala na. Salamat iyo, Brother Rian Fuentes, og sa ni Mr. Moderator, Brad John Baramida, og ni Brad W. Erwin Ibarita. Kining imong gipahayag, Brad Ray, ang Biblia lamang mo'y tinubdan sa kalawasan. Mao ba niya ang gitawag og Word of God, pulong sa Diyos. Pulong sa Dios or Biblia. Mao na siya akong gipamatuod karon Roy Fred. Salamat. Sunod pangutana. Kung ang Biblia may tinubdan sa kalawasan, kung manudlo nga outside sa Biblia, nasayop ang pagpanudlo niya. Kung manudlo outside sa Biblia, di ta mo ingon nga sayop Roy Fred, because akong presentation yung ko ganina nga the Bible does not, or the Sola Scriptura does not teach that the Bible contains all information. Kung nanudlo kag science, nanudlo kag mathematics outside sa Bible, di lang siya sayop. Pero imong gitudlo against sa Bible, manong sayop Roy Fred. I-premise ako, Mr. Moderator, sa Genesis Kapitulo 5, o anak ni Adan ug niiba si Cain ug si Abel. Unya si Abel gipatay ni Cain, niya si Cain adunay asawa. Pangutana, magapamatuod ba ka basis sa Biblia nga 15 asawa ni Cain? Tumaga, Brother Ian Fuentes. Again, ako nang pahibalo ganina mga higala kaigsunan nga the Sola Scriptura does not teach that all information contains in the Bible, but we have a clue. Makikita ta by Genesis chapter 5, verse number 5. The Bible says, "And all the days of Adam lived were 930 years, and he died." Sa verse number 4, "And the days of Adam, after he had begotten Seth, were 800 years, and he begot sons and daughters." So basically, di na ito may bawaan nga doon na di ay anak nga babae si Adan, so mo ito iyang naasawa, pero di ta kabalo sa ngalan, di ta, again, the Bible is not the source of all information, but what the Bible explained to us, what the Bible reveals is sufficient for us to know to be saved, how to be saved and to live a Christian life. Pangutana, Brother. Sunod pangutana. Ang pangutana base sa bagong tugon sa the first gospel of the Bible according to St. Matthew nga si Jose anak ni David. Pero sa Lucas, si Jose anak ni Levi. Maka-explain ba ka, Brother Rian, sa base sa Biblia? Kay Biblia gyud mo ang sufficiente o Word of God, mga kaigsunan. Kumbaga palihog. Okay. Mag-explain ka basis Biblia lamang?
sayon kayo na siya tubagon, pero kana siya nga pangutana, dili gyapon na siya mo falsify sa sola scriptura, but ato nang tubagon, dili po na burden of proof sa ato, but sayon kayo na tubagon. Sa Matthew, mao na diha kung imong tanawon ang dunay riches anit taas na siya nga sayon ni siya tanawon, but di na ko nag-time ko, di na ko ma-siling akong cellphone. Nagbulag na siya sa Matthew, nagibulagan diha sa mama ug sa papa nga kaning Matthew is straight, maybe interchange, di ko ka-memorize that this is the ang lineage sa babae moatong kang Maria, dayon ang lineage sa lalaki kang Joseph. So dunay tunga ani nga nagbulag sila, pero ako nang makita sayon kay na siya tan-awon tungod sa gi-reveal sa Bible nga kaning kuan mga pangalan. Pero again, it does not kaning contradict and or falsify the sola scriptura, kay dili man na moy dili man makamalo ka niya na di man but pasabot nga maluwas ka or di ka maluwas kung di ka kabalo niyan ang mga butang. Ang pangutana, Mr. Moderator, Brother Rian, nga kay sayon man, anong pangutana, makahatag ka bang ebidensya na maka-explain ang Biblia kay sayon man ka? Atong i-okay ron sa ato ang cellphone, bro, di karon nga oras sa imong cross-examination, basin makakuha nimong oras, but makahatag ta nag referensya asa dapita sila gabulag sa ilahang lineage, sa ilahang kaning tawag na to genealogy. Sunod pangutana, ingon ka man kaganina nga ang Biblia, Word of God. Pangutana, kinsay gadeklarar nga ang Biblia, Word of God? Imo nang gianggo sa una no pangutana. Daghan kayong mabasa na to nga ang Biblia pulong sa Ginoo, o nasa tanan si Jesus Christ. Matthew chapter 22 verse 31. Ingon diri Matthew 22, i-post na tong kuan kay nabasa ko. Sige. Matthew 22:31, the Bible says, Jesus Christ, gaingon mismo. 31, the Bible says, 22:31, but as touching the resurrection of the dead, have ye not read what was spoken unto you by God, saying, not only that, Jesus Christ, but the prophet says, thus saith the Lord. Peter says that it is the Lord that told them unsa ning pulong nga ilang gipangsulat nga Biblia diri sa 2 Peter chapter 2 verse number 121, for the prophecy came not in old time by the will of man, but holy men of God spake as they were moved by the Holy Ghost. Paul says in 2 Timothy chapter 3 verse 16, nag-ingon dia nga all scripture is God's breath, gininhawa sa Dios. So pulong sa Ginoo. Even the Bible says, Hebrews chapter 4 verse Sunod 12, pangutana, the word of God. kung pulong sa Ginoo imong gihatag nga bersikulo in English binisaya, in English ang Ginoo nagbinisaya kay pulong ka to sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo sa iyahang language, dili ta makasulti ana unsa nga language na diha, pero ang ato ang gidebatihan karon is about sola scriptura, what is in the Bible. So ang ako ang Biblia karon nga English translated from the Hebrew, from Greek ang New Testament. So mo nang language, bro, iway di sunod. Kay translated ba na, Brad Rian, Mr. Moderator, nga imong gibasa, kinsa man nag-ingon, kay hubad ba na, kay ang Diyos wa ang tumag in English, nga word of God na, unsang simbana, what church declared that the Bible is a word of God? That is a simple. Ako na nang natubag, Mr. Moderator, nga ganina ako nang gitagsatag sa kinsay gaingon. So maybe next question na ta kay balik na pud na nga pangutana. The answer is not responsive. Wa ko mangutana o kaniya simbahan na niya ko pangutana. Kanina, Answer, kinsa man tao man to. Yeah, Paul, Peter, Jesus, the prophets, and
what is here in the Bible mo na gaingon nga pulong sa Ginoo wala na kinahanglan unsa pang hinganlan ako lain. Wala na mo na to itubag. Muna iyang tubag niya. Wala lain. Musupa ka nga, Brother Ian, nga ang Iglesia Katolika Romana mo nagdeklarar ang Biblia Word of God. Musupa ko ana. Karon kay ang Biblia ni supak man ka nga dili ang Iglesia Katolika mo nagdeklara Word of God. Unsa may ngan sa laing simbahan kung dili ang Iglesia Katolika Romana nga nagingon nga the Bible is the Word of God. Tubaga pangutana. Tubag Mr. Moderator. Dugay pa nga panahon sa wala pang Iglesia Katolika Apostolika Romana doon na Old Testament nga gitawag ni Jesus Christ og Moses and the prophets or gitawag sa Dios og Torah. Onya ang New Testament before the Roman Catholic Church exist, doon na gitawag New Testament og ang mga apostol maoy mismo nagpamatuod mo nang nasulat diri nga ingon si Apostle John kung unsay among nakita, unsay among nahikapan, unsay among nadunggan mo among gisulti. So the apostles, the writers of the Bible mo nag-declare ana dili kinahanglan Roman Catholic Church later on aron mo preside. Ang pangutana, tinaw klaro kayo nga, kung dili ang Iglesia Katolika Romana, makahatag ka ba nga adunay laing simbahan nga nagpahayag, nga deklara nga kining Biblia, Word of God. Kaya mo nabasa, nitungha na kay adunay nagdeklara, naghanay na na. Kabagang pangutana. The question is, Last 2 minutes. has assumption. Lang. Last 2 minutes ha. Doon ay assumption ng iyahang question nga gipatunga o kung saan simbahan, but ang ako klaro akong tubag that long before the Roman Catholic Church doon na apostles and the prophets nga nagsulat diha nga na nabutang nga mo'y may pulong sa Ginoo nga atong dawadon karon. So dili na angay nga tubagon pagbalik. Mao na tong tubag. Sunod pangutana. Nagingon mang Biblia nga sa 1 Corinto 4:6 nga kailangan nakasulat sa banal na aklat. May question is na where can you read in the Bible, Brother Ian Puentes, nga the Bible is the only source of truth and salvation. Mo nakatatak sa Sakridyo. Ang Biblia lamang mo'y tinubdan sa kamatuoran sa kalawasan. Makahatag ang bersikulo kay ang inyong stand what the Bible says. Yes, ako na gitag sa tagsa ganina nga wala ay mabasahan o mabasahan magamit 1 minute. nga naagyod diha ang kaluwasan. So akong gibasa ganina John 5:39, John 20:30-31, James 1:18-21, 21, 1 Peter 1:21, mo na mga verses. And also, ibasa na ko ganina 2 Timothy chapter 3 verse 15 down to verse 17. So, mo tong tema nga Ang pangutana na ko, Mr. Moderator, nga napay bersikulo nga nasulat yun ka ng 30 lima. seconds Ang remaining. Biblia lamang tinubdan sa kalawasan. Ang nabasa ni mo, wa may mabasa. nabasa 2 Timothy 3:15-16. Yung 2 Timothy 3:16 nasulat ba diya ang Biblia lamang tinubdan sa kalawasan? Basaha ko no. Oh, no. 2 Timothy chapter 3 verse 16 down to verse number 15 to 10 17. seconds. Sige. And that from a child thou hast known the holy scriptures, For- which are able to make thee wise unto salvation, kaluwasan, Okay, time. through faith which is in Christ. Ayun mga nito. Sige. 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 Para makuha ang point. Daw siya, through faith which is in Christ Jesus. Verse 16, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, reproof, correction, instruction in righteousness. So, naadiha, salvation, kaluwasan, o magkidabong Kristohanon, doctrine, reproof, correction, and instruction in righteousness. Daghang salamat Brother Brother Rayan Fuentes sa imuhang mga tubag ug salamat sa mga pangutanan ni Brother Efren 10 minutes. o kining higayon na ato na sa padayonon ang mga pagpresentar sa iyang argumento si Efren de la Piña sa Catholic Faith Defender for 10 minutes also. Atong paminaw, Saan ba Brother Efren.
Ay lang kayo, wala pa man. Sige. Sige. Hey, bro. Salamat iyo, Mr. Moderator, Brad RF, o sa kining tigdumalas sa Bisag Radio, Brad W. Irwin Ibarita, o mga viewers. Nas makumangyaw, naguna sa listahan. Tataw, klaro kayo mga kigsunan nga ang akong pangutana nga ang Biblia di gyud makatubag sud lang sa Biblia. Kay niingon man ang tema, the Bible is the only source of truth and salvation. Kung only source pa, matubag kung tabas sa Biblia. Akong pangutana mahitungod sa kining Mateo, Lucas nga si Jose anak Jose, sa Lucas lahi sa dito. So ningon siya nga iya pang uting kayon. So wa niya matubag ng pangutana dito. Nya dito ni pangutanan ko ni Cain nga ipatay niya sa Abel. So nabilin sa Cain anak ni Adan ug ni Eva ni langyaw ug nakakita dito usa ka maanyag nga babae. Kung natin life partner, kinsa man makatubag bang makapamatuod ba sa rian Fuentes sa Sus Biblia? Wa niya mahatag mga kaigsuna. So dili ang Biblia mo'y tinubdan sa kalawasan. So diyan napita mga kaigsunan na ang isa sa mga pasyanan nga ang Biblia usa nga nakagkalamiton mga kaigsunan. Pero dili gina ang mo'y tinubdan sa kalawasan kay ang last ko pangutana pila to ka segundos nakahawid pagigo kay sa basketball pa ang segundos makapadaog pa man nga akong ipangutana base sa tema kay ang subject matter mo gini, the Bible is the only source of truth and salvation. Nya ako hibaw na mo ko silang stand ang Bible Baptist what the Bible says. Makatukan mong Biblia nga ang Biblia lamang mo'y tinugdan sa kalawasan atong basahon ang gihatag niya mao ba 2 Timoteo 3:16 sa King James Version 3:15 the layman's parallel of the New Testament upati ka translation ng Biblia King James Amplified Living New Testament o Revised Standard Version atong tanawon ang 2 Timoteo 15:16 bisag i-14 pagsugod atong matanawon and that form a child known the body of scriptures which are able to make this wise unto salvation through faith which is in Christ. All scriptures is given by inspiration of God and it's profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Tima na ba rebe? Wa man ang the Bible is the only source of truth and salvation. Wa gani masulat ng Biblia gani dire. Nagiskot ang Biblia magsunan Old Testament and New Testament. That is Bible. So mo na nga wa gyud ang iyang teksto. Way mabasa. Unya sa Juan 5:39, read the scriptures, you think in them you will find eternal life. Basa sa kasulatan, makabaton na kinubuhing dayon. Basa. Ang man, nalangit tayo ng ibasag Biblia. Wala nga, nakabasa si Rian Fuentes, pero wa mabot sa hustong pagsabot ang nabasa. Di na question mo mabasa. Question unsay gipasabot. Yan kay nga din nalangit nga luwas nga wa po yung langit sa stand sa Bible Baptist. Wa po hukom. Muna nga magamit na to ang mga pahayag ng mga kaigsunan. So diyan napita na lintuwa na itong pinanggang at pang pangatarungan ngayang ikuha. Unyang-unan ko pangutana ka ganina, ako sa hindi pasakay, ako dalang psychology, sa branches of philosophy, psychology nga. Kini Biblia Word of God pa ni, tubag sa Word of God. Karon. So ako itong gikalimtan,
akong gikalitak pangutana kinsa may nag-ingon nga Biblia Word of God. Ikutlo sa Jesus Christ, si Kristo, in English magigikutlo, binisaya, gihubat, wa man to mamulong sa Kristo ang mga pinulungan. Sa ato ba, dili pulong ni Jesus. Kaya aramay lang mismo to Jesus Christ. So diyang dapita mga kisyonan, pertensya tanya, kinsa may nag-ingon, kaya yung gibasa translation man ang simbahang Katoliko Romano, kay giusban ako siya pangutana. What church declared that the Bible is a word of God? Mo gihapoy ang tubag itong bersikulo. Wa pa ganing Biblia bersikulo diha na ng Iglesia Katolika ang simbahan. Kay Ginoo wa gina magbilik libro, magisgot at Biblia that is libro, books. Pero unsa may ebidensya na to mga kigson, dili ni Katoliko kung kining akong basahon na ang gadeklarar nga Biblia Word of God mo ang We Got the Bible. Si Ralph R. sa ka Protestant nga ang nagpahayag nga ang Biblia Word of God mo gini ang Roman Catholic Church. Yung diri nga and since Roman Catholic Church officially holds these books to be part of the inspired and authoritative Bible, we need to know what their nature is. So, klaro kayo, ang inspired nga gilamdagan niya, ingon diri nga, that these books are not, kanina sa ipokripa naman din napita. So, klaro na, ang akong referensya nga, ang Iglesia Katolika Romana, opisyal gyud nga nagpahayag nga kini siya gilamdagan sa Dios ang pulong sa Dios kaning Biblia. So ang simbahan mo ni paila na dili ang ito imong gibasa nga bersikulo kay wa pa na imong gibasa, wa pang simbahan, di ka kabasa na imong gibasa. Mo na nga ang atong pinanggagat ba nga kung gipahayag niya kanya kung gisundan gikopyang niya ako kay isip negative side to refute sa iyang pahayag. So ang sula skriptura that is unbiblical was Biblia di mabasa. Bible alone wala na. Sige sa panagbasa niyo. Sa ato pa unbiblical. So palpak ninen napita. Unya ningon siya kagadina nga sa pataning lain nga ingon kining pulong sa Dios mo tinubdan sa kaluwasan wa gis Biblia gyapon sa to pa wa niya karon adunay another source of faith kining gawas sa Biblia diha na daan ang simbahan kay usa may mo pila sa Biblia nga Word of God, mula ang simbahan. So adunay gipahayag ang wala ang kasulatan nga the Bible is not the only rule of faith. So adunay gitawag og kining there must be some external authority to decide which book are inspired. So mo na nga kining maong pahayag that source provides a correct Last 2 minutes. version of the scriptures. So muna nga adunay nagpaila mo ng simbahang Katoliko Romano. So wa ni matubag ang akong pahayag ang pangutana nga usan simbahan na gitubag ko ning bersikulo. So muna nga iham sa do pero ang sukaranan sa kamaturan di kay Biblia lang. So nagay kauban pero igor mo komunigar nga kay negative side mo wa mo ko magpabarog. Pero muna nga ang iyang gipahayag akong pangutana base sa iyang presentasyon. Unya, atong sundan niya mga argumento mga kaigsunan. Namatod pa niya kaginina nga ang walay laing tinubdan o Biblia ang final authority sa pagtuo. Walay laing. Walay nga usa sa girebel sa Ginoo. So iyan ang gipahayag. Karon
na nag-ingon mag Biblia nga final authority ang Biblia. 1 Wa mo minute. tayo mabasa na. Ang Biblia mo final authority. Ang mga apostoles gani, wa mo ito magdadala ng Biblia. Unya, nag-iskot siya kaganina di ay nalintan ako na nga. Sa miagi, ingon siya nga, natuyo ko na lista nga oral form. Yagi nga, wasa mo dinay niya na. So diring napita mo iksunan nga, uyo ni siya nga adunay naguna, ngunang tradisyon. Kaya binakba ba, nga gipahayag sa mga apostoles, giwali nga dos mga katawan nitong panahon na, 30 pero seconds. word of God to. Word of God. Pero di gid may tabang masayop ang Espiritu Santo mi uban ug lamdag sa mga apostoles. Juan 16, 12, 13, Juan 14, versikulo 16 kama 26. Sa mga nga salamat mo rin nga napaday sa miagi dili alone. Anong ni pahayag mo sa only without anyone else nga na mo nilain sa una. So di halip ita hagbang ang iyang mga ipabarog. Okay. Dan salamat og mayong gabi. Salamat, Brother Efren, sa imuhang paghatag sa imuhang argumento. Ug ato kini paminawon si Brother Quintis sa iyahang pangutana ato ni Brother Efren. Sulod sa 10 minutes usab. Brother Quintis. Okay, una nga pangutana, bro YD. sa diha nga si Pablo nagsuwat sa Roma 1:16. Nga nagingon siya nga ang kining gospel mo'y makaluwas ingon man sa 1 Corinthians 15 nga makaluwas kining gospel. Mabasa ba ang gospel sa Biblia o di? Mr. Moderator, nga akong presentasyon kagini na sa negative speech, kining constructive speech, nga ang kining wa ko mag-mention of kining Ebanghelyo. So ask me what I have said, Mr. Rian Puentes. Mr. Moderator, kaluwasan man yung Excuse me, Ano eh? ang pangutana gospel sa ato pa ang gospel good kaning New Testament bang Kaluwasan, gospel, Biblia, di ba? Biblia man itong ipangutana. So, Roma 1:16 pag-yun o 1 Corinthians 15. ang pangutana Mabasa mabasa ba sa Biblia ang gospel mo na akong pangutana? Wala ko nangutana kung sa imong kuwan diya. Mabasa ba na sa Biblia ang gospel? Mabasa ba ang Na mo ay gospel? makaluwas ingon si Apostol Pablo? Mr. Moderator, di na trabaho sa putob kaning akong presentasyon kay ang tema, ikaw may affirmative. Sa ato pa, ang Biblia lamang may tinubdan sa kaluwasan. Another question number 2. Si Kristo nag-ingon sa John 5:39, search the scriptures. Ingon diha, for in them you think ye have eternal life. So, asa man mo search ang mga tao unsa may sugo ni Kristo aron ipa-tingkay. Biblia ba or dili? Sa pangutanan, Or nabas Biblia. Ora, ingon ang sugo ni Kristo diha sa John 5:39 na may sugo diha, search the scriptures. Asa man gipapunting ni Kristo unsa may utingkayon. Naa ba sa Biblia masulat or wala sa Biblia, bro Efren? Ang pauntingkayon sa John tubag. 5:39 nga yung kasayop ganina. sayo na kayo na imong gibasa 1:5-9, babasa ang Biblia. Huwag problema na basahon ang Biblia kay sana ka galamiton sa atong pagtuo, pero dili lang Biblia lamang. Kaya ang tima nimo unulay man na. So, ako huwag problema na imong nabasa. Sunod pangutana. Sa tema, nakasabot ba ka sa tema imong gibasa, bro Efren? Aperting sa buta kay ang Biblia lamang ang tinubdan sa kamaturan o kaluwasan. Okay. So mo nang tima kay nagpirmahan na ilutan ha. Mhm. So nakasabot ko kay kung ako sabot ikaw magpirma sa tima isip negative side. Okay. Sa ato pa, kung nakasabot ka, bro Efren, ako bang giingon diha nga kanang timaha mabasa word for word sa Biblia, mawa ng tema? Ang pangutana
nga nimo mabasa ba word for word? Di, akong pangutana ba, kay nasabtan mo ka nimong Oh. tema. Ako bang giingon diha, ang tema gipirmahan na to, mabasa ba word for word, the Bible alone, nga mo na mabasa sa Biblia? Ako ba na, mo ba na yung tema? Nga mabasa word for Ang word? Biblia mo iningon nga ang kasulatan lamang may tuan, 1 Corinto 14. Di, yes or no, ba di, Master Moderator? Nasulat ba diha nga akong pamatud-an nga mabasa word for word? Yes or no? Sa tema Word ba? for word bitaw ng tema nga nasulat niya. Nalapitan na. Basa ako ng Mr. Moderator ang Mr. tema. Di zero di sa kakita. Ikaw di zero basa. Basa ko no, word for word. Sige ko na, basa. Bible is the only source of truth and salvation. Oh, muna. Oh. Ang nasulat ba diha, bro friend, nga ako nang pamatud-an nga mabasa word for word sa Biblia, maba na suwat di. Word bitaw di ka kabasa sa di zero kundi word for word bitaw ng gisgutan niya. Unya sumala sa Biblia. Excuse me, Oh, moderator sige tayo. sige. Ang point sa pangutana, kanang iyahang natemahan ninyo, naaba, mao ba na'y point nga Basa ko kanang word for word. naaba sa Biblia na word for word. Ang tema sumala mo sa Biblia, Mr. Moderator. Sumala. O referensya o Biblia. Yang Biblia may ningon sa 1 Corinto 14 nga kailangan nakasulat sa Biblia. Muna pangutanan kung wa na matubag nga naa ba ng timaha? Na-repeat ko. Oh. Okay. Ngayon diri sa diha nga imo giputlo ganina nga klaro jud kayo imo giputlo og paspas. 2 Timothy chapter 3 verse 15. And that from a child thou hast known the holy scriptures which are able to make thee wise unto salvation. Alang sa kaluwasan bisaya imong gibasa. Unsa may makapahatag og kaalam para maluwas si Timoteo batud ni Pablo. Mabasa ba sa Biblia di? Aray mong gibasa nga ang iskutog ang kasulatan linlagan sa Dios No, Ika- sa 15. sa 15 nga naghatag og Kaalam. kining kaalam. Oh, nasulat na diha pero Sa kaluwasan. ngadto sa kalawasan pero kanang kalawasan relative words man na sa mga kalawasan na nga kuan pero nanang salvation pero ang problema sa 2 Timothy 15:16 wala man ito ang tema ni mong the Bible is the only source of truth and salvation na ang salvation pero ang problema ang only source of truth mo may tema Okay. kaysa art argumentation na debate ang tema mo atong basihan dito mo gawas. Okay. So, sa ato pa bro friend kung sa ato pa doon na day kay makabalo o mabalaan ba nimo o makaplagan ba nimo kalawasan outside sa Bible? Maluwas day ka kung outside sa Bible may nay kalawasan ba? Tubag. Ang kining kung outside the Bible, yan naman daan mo naman ang giangkon na adunay kining oral form, di ka mo deny. Sa ato pa ay naay wa pay Biblia nga naay nagwali na daan mao tong mga apostoles. Sa ato pa naguna na to daan. Pero ang Biblia sa nipahayag nga kinahanglan naglangkob yung tulo. Biblia, authority of the Church of Tradition. Kaya di mo pabarog ang Biblia kung Biblia ra. Di na katubag yun. Sumasang ipangutanan mong wa ni mo matubag. Asa man dapit nga verse nagingon nga kinahanglan na anong tulo Biblia, tradition o magisterium. Asa nga verse? Indot kayo. Pero wag ko magbabarao na ito bago na ako'y Biblia referensya man eh. Ako'y the new book of knowledge encyclopedia. Kaya ako mo nag-iisay ko na ang mo gani ang ipangutanan natin ali. Dara ang gitawag ko kining Catholic kuan ba kining dara. Mr. Moderator, maragwas siya ka dungog sa kong pangutana. Ako pangutana ganina, ipangutana ko nimo unsa nga verse ang sola scriptura karon mangutana ko nimo unsa nga verse mabasa nga Bible, magisterium and tradition. Mo na dili nganong referensya may basa na Biblia verse. mag-referensya. Hindi. Ako pangutana verse moderator. Atong paminawan yung tubag sa Oh. imong Okay, sige, sige. Dili man ay bias. Okay. The Roman Catholic faith is based on sacred scriptures, Yeah. tradition, Dili man. and the teaching authority of magisterium of the church. Tulog yun. Dito. Nya, gusto kag Biblia, Biblia sa
Benedict 20 versikulo 12 sa Griego kay ta Biblia man. Juan 21:25. Pero ang authority of the church, Matthew 16:19, Santo Papa, Matthew 18:18, College of the Bishop, that is, Juana, Magisterium, yeah, King James Version. Kung sa mga 2 Thessalonica 2:15. Ato masahon, mula pa yung tradisyon ni Litra. Dili ni Katoliko yun. Napatay tayo, Mr. Moderator. Pagkalang kay malaking sinyarian sa kuan. 3:5. Pagpamutana ba? Kay nibasam siya kaniya po sa iyang kuan. Kay mingon siya nga, sige, dili ni basahon ni Brady Wade. Diya sa 2 Thessalonica 2:15. Nga hupti sa dakong kalikon nga among giwali o kining tradisyon. So naa diya, Brother Ian, o niya 2:15. Nalista pa rin mo niya ba? Tara, 2:15 na. Sige, akong basaw. Therefore, brethren, stand fast and hold the tradition which ye have been taught, whether by word or our epistles. Tradition yun. O nga kauban sa Biblia. Kay sa Isaiah 34:16, ang pulong sa Diyos adunay di kawad na kauban. Manong tradisyon. Natubag ang pangutan. Okay, so giingon nimo ganina nga unsa tay giingon nimo ganina nga dili kuno pulong ni Hesus kuno ang nasulat sa Biblia kay tungod ba kani translation English dili ni pulong ni Hesus mo ba na imong posisyon nga imong bagulang istorya ganina sa imong presentation? Kay translation dili pulong ni Hesus kay Aramaic ang pulong ni Hesus mo ba na? Ang Ginoo wa to binisay in English, natural. Ang di kina wag mamulong Ginoo na kay in English kung binisaya ang native dialect ni Aramaic. Okay. So sa art argumentation debate languages dokumento uban pa nga ang iyang pumulong dili ang binisaya pero nagpailaan na nga translation na mong sibahan Katoliko Romano pero substantially word of God na siya. Yung kaganina nga ang Roman Catholic Church mo ay nag-ingon nga pulong sa Ginoo ni. Makapakita ba dokumento kanusta nga miingon ang Romano Katoliko nga pulong sa Ginoo ni makapakita kag dokumento ana? Kanusta o kinsa? Atong ihatag ang dokumento, lingon kag dokumento nga kini Word of God tagaan kay wa mo gyud magpamatod kadi mo tagiyas Katoliko. Okay. So ako ni kuan nga kining Biblia mo ni pulong sa Dios. Ano man? Klaro na sa God is the author of the sacred scriptures. Niya, the Bible is a word of God. Gudawat pa ka ng 66 kay dokumento yung mga yun. Katekisyon ng Catholic Church. Ya ingon ko kanusta na siya o kinsa na gahimuan na nga ingon makadiri nga ang RCC mo ay nagbuot nag-ingon nga word of God ni wa mo gibasa kinsa gasula gaingon Dere sa dokumento kanusta sa adunay council tigom o nga kini siya gi-proklamar nga word of God. Pero sa wa pa i-proklamar word of God gihapon ni siya pero gi-opisyal lang. Dere sa kuang kining how we got the Bible. O dere sa maong kining pahayag dere but kining arep. Pero sa Ibig siya ng Catholic Churches. Okay. Ha? Unsay gisulti? Whole, may official nga Word of God, ang Biblia Word of God, ang Romano Katoliko, usa sa mga Bible scholar. Okay. So yung kanina nga doon ay ilaing source of faith yung ka ang simbahan. Okay, pero pwede pumutana kung di mo ron. Kung gisulti sa imong simbahan dahil wala sa Biblia, kay puno tradisyon, wala kasulat sa Biblia gisulti sa simbahan, di mo dogma. Ang pangutanan nimo, unsaon nimo pagkabalo nga sakto na ang ilang istorya? Or Last 2 minutes. Ihimo ihatag sa imo. Sa mo pagkabalo? Ako igor ko ni ba nga nibasa ko brad niya sa panudlo sa simbahan brother kining RF na kining mao na ilang istorya tungod sa ang simbahan mo yung responsable na nga naghanay gyud sa maning tradisyon nga naa gini siya kay sa wa pang Biblia
Iha naman ang tradisyon ng simbahan. Mo man gibilin sa Dios ang simbahan with tradition kay wa man siya magbilik libro. Kay ang libro bag-o man ang nitungha sa naanay printing press. Pero unang sa libro diha nadaan nga imong gipahayag ning oral form. So written form wa pa. So sakto kayo ang simbahan. So di ka makasayod anak kung sakto ba nagsayo. Sakto gina kay gibanan mas tungod sa Espiritu Santo Kaya naguban ako nga. masabot ba makasayod ba ka saktog sayo o dili. Sakto na. Para nimo sakto lagi pero ing 1 minute makasayod ba ka makabalo ba ka imong gidawat na sakto Oo. na. Pero makasayod ba ka sakto bag sayod ing istorya kay wa mas Biblia unsay basihan nimo? Ang Biblia sa ningon nga sa Juan 21:15 nga kung isuwat pa adit masud mo nang naay kamatuoran nga wa outside of the Bible mo ng tradisyon. Kung imo nang ipabasa din na tradisyon nga wa na masuwat. Awang taga-hisgot og tradisyon Mao man ay pares Kung gyud. ingon ganina sa to John chapter 20 1 20 verse 31. Oh. Ingon ba diha ang Biblia nga dunay wa nasulat nga 30 doktrina seconds. o dunay nasulat nga gihimo ni Kristo? Aapilan na ng pagtulunan doktrina kay broad ngay ng kuan ang Yung pulong mga sa Bible Diyos. diri science, wa man siya ingon nga panudlo, wa man ingon man siya science daghang gibuhat ng mga miracle nga wala nagisulat. Ang klaro di kina nang i-specify pa kay ang klaro nantay sentido kumang logic nga mao na ang 10 segundos. anay ang klaro di na kanang isuwat pa. Last question. Klaro naman na. Okay, Last last question. Sige, last, taga chance. Okay. Ano po? Okay, last Oh, question. sige, Last answer. sige. Sa verse 31, ingon diha sa verse 30 nga there are many other signs which are not written in this book. Verse 31 ingon diha, but these are written that ye may believe that Jesus Christ is the Son of God, and by believing ye might have life through His name. Sa ato pa gisulat di ay ang nasulat aron makasayod makabaton og kinabuhi. So sa ato pa ang Biblia dawaton ba nimo nga ang Biblia day ang nasulat dili tong wa nasulat ang nasulat igo na nga mutudlo nga ang tao maluwas. Dawaton nimo verse 31. Ang Juan 20:31 nimo nasulat sakto pagkasulata pero ang pahayag i-explain pa man na nga unsay gipasabot. Sige daw ipa-explain tayo Adunay kining another source of kuan kining source of faith mo nang mo na tradisyon verse 31. o ang simbahan. Amo nan wala Ang simbahan. Ang simbahan mo gayo mo explicar ana kay adunay external authority ba mo explain. So makatabang lang ang Biblia sa atong kaluwasan, makatabang di kay only source imo only man. Namo koy only wa pa nang only makapabarog ka kay only wa gilain ba without anyone else. Okay. Reference sa imong tubag.